Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon ang atong ikaupat nga nobinaryo alang sa kapistahan ni San Jose karong Pitsa 19 isip bana ni Maria o patriarka sa simbahan. Atong padayong iampo nga pinaagis pangama ni San Jose makabot unta ang kalinaw kahiusa sa tibuok kalibutan labi na dito sa Middle East. Mahunong na unta ning gubat, mag-alagaray na unta, dili na unta magpinatyanay ang atong mga katawhan, ang ato sa mga politicians dinhi sa atong nasod, maghiusa unta sa pag-alima sa katawhan labi na niining panahon sa krisis sa atong katilingban, dili magsigig paningkamot sa ilang mga politikanhon nga mga interest. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga panalipod o kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaloy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy-i kami. Kristo kaloy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaloy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Kaloy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Bubui Ginoo sa imong grasya ang among mga kasing-kasing aron maglikay unta kami kanunay sa mga pagpatuyang nga tawhanon ug magpatalinghog sa imong mga awhag nga langitnon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Osias. Andama ang inyong igsusulti ug balik sa Ginoo. Ingna siya, pasaylua ang tanan namong kalapasan, ug dawata ang among pangalyupo, ug tumano namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria, dili na kami mokabayo sa mga kabayo, ug dili na kami moisip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Manuluyon ka ni adtong walay laing kadangpan. Ang Ginoo miingon, himuon ko silang matinuohon o gigugmaon ko sila, kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel, ug mamulak siya sama sa liryo, mugamot siya pag-ayo daw sa kadakong kahoy, mulipang ang iyang mga salingsing, ug mahisama siya katahom sa olibo, ug mga limyon siya sama sa Lebanon. Mamauli sila ug magpuyo sa silong sa akong landong, mulambo siya sama sa tanaman, ug mamulak sama sa paras, ug ang iyang alimyon sama sa bino sa Lebanon. O katawhan sa Israel, unsa may makuha ninyo sa mga Diyos-Diyos? Dili ba ako may nagtubag sa inyong pag-ampo, ug nag-atiman kaninyo kanunay? Sama ako sa sipre nga lunhaw kanunay,
ug ako'y naghatag kaninyo sa bunga nga inyong gikaon. Ang maalamon angay musabot sa nahisulat dinhi, ug ang masinabuton angay masayod niini, kay matarong man ang tanang paagi sa Ginoo, ug musubay niini ang mga buutan, apan mapandol niini ang mga malapason. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Usa ka panultihon nga wala ako maanad pagpamati. Giluwas ko ang iyang abaga sa karga, ang iyang mga kamot gilingkawas sa bukag. Sa kalisdanan misangpit ikaw, o giluwas ko ikaw. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Bisan wala ako makita, gitubag ko ikaw. Diha sa dalugdog, gisulayan ko ikaw dito sa tubig sa Meriba. Pamati o lungsod ko, o pahimangnuan ko ikaw, o Israel. Dili ba ikaw magpatalinghog ka nako? Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Dili kamo maghupot ug laing Dios diha kaninyo, ni magsimba kamo og Dios nga langyaw. Ako ang Ginoo, mao ang imong Dios, nga nagpagula kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglikod punta sa mong pagtuon, ugagata kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Hesus sa mga Saduseo, busa miduol siya kaniya og nangutana unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan. Mitubag si Hesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo, pamati Israel.
Ang Ginoo nga atong Dios maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto kana magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing ug sa tibuok niyang salabutan ug sa tibuok niyang kusog ug kinahanglang higugmaon niya ang iyang isig katawo ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuma niining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunogon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Hesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag, busa siya miingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Ug wala nagayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang pagsupak-supak sa mga Israelita ngadto sa sugo sa Ginoo nihatod nila sa kaalautan. Ngunang nakaingon sila, dili nami mosalig sa mga kabayo, dili nami moisip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot. Kani pasabot nga ang tanan nga ilang gisaligan nga mudaog sila sa gubat, dili na nila isipon nga maoy ilang saliganan. Karon nagubat na sad sa Middle East, kuyog ang Amerika, ang Israel, ug uban pang mga allies against sa Iran, ug uban sad nilang mga allies. Ni-repeat na sad ang history. Niyang mga gunob na sad tang tanan ani, mga matay na ta, maglisod na tagbangon, anha na sad ta moingon, Ginoo, di nami mosalig sa hinimos among mga kamot kani mga missile, mga eroplano, mga kwarta, di nami mosalig. Ana ram na siya. Lingiyay mong tupad. Ing namisalig pa kasi imong kwarta. Ang utan-a ba ing na nagsalig ka ng imong kwarta, hinimo mo na sa tao. Nya nisalig sa kanang imong balay, kanang imong yuta, usara man na kalinog, usara na kabagyo, usara na kasunog, usara na kabumba, na kayag na. Nya nisalig ka ng imong tupad. Kana hinimo mo sa nas kamot sa tao kay resulta man na sa hinikapay o kinuotay. Tanawa. Mukalit ra nagkamatay. Kanang imong tupad hasta ning nagbarog. Mukalit ra ning kamatay. Ay gisalig ana. Unsa may tong saligan? Ang Ginoo. Mo na diri sa tong ebanghelyo niingon gyud higugma gyud ang Ginoo labaw sa tanan. Tibuok mong kusog, kasing-kasing, huna-huna, ug kalag. Unya human dayon, una pa ta mo higugma sa iyang mga binuhat. Higugma asad ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Ako pirmi gyud kong mo emphasize ana, unsay kalainan kun moingon ka
higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon versus higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Naba na kalainan o wa? Love your neighbor as yourself versus love your neighbor as you love yourself. Nay kalainan wa? Aw naa, bahala na mo diya. Ang gigamit ni Jesus, love your neighbor as yourself. Unsa may pasabot ana, nakalimta nato ang atong self, unahon nato higugma ang atong isig katawo, ang atong neighbor. Sige, lingay mong tupad. Ingna, mas importante ka kaysa akong lawas. Ingna, ikaw, mas importante ka kaysa akong lawas. Pasabot, di ko muhunong og higugma nimo bisag imo pa kong kulatahon. Di ko muhunong og higugma nimo bisag imo pa kong patyon. Mao na gibuhat sa Ginoo. Ang Ginoo, kita mas importante taniya kaysa iyang lawas dinhis kalibutan. Munang nisugot ra siyang ato siyang gikulata, ato siyang gilansang sa krus. Wa gid siya musukol nato kay mas importante man ta kaysa iyang lawas. Mausad ni ang ato untang patakaran. Pastilag i-apply ni sa Amerika, sa Israel o sa Iran. Muingon ang Iran, Israel, Amerika, mas importante mo nako kaysa akong lawas. Muingon ding Amerika o Israel, sana all. Muingon sa dang Israel o Amerika, mas importante sa kanako Iran kaysa among kaugalingong lawas. Muingon dayon ang Congress, BP Sara, mas importante kanamo kaysa among lawas. Muingon sa BP Sara, labaw na mo, mas importante mo nako kaysa akong lawas. Wa na impeachment. Di ba? Wa na impeachment. Muingon dayon tong mga nangawat atong trilyon-trilyon nga flood control o uban pang budget nga gisud og mga malita. Hala, nakaamgo na ko karon, mas importante di ay ang katawhan nga Pilipino kaysa akong lawas, iuli ko ning mga malita. Pero wa na isod. Iuli ko ning mga sod sa malita. Bastang ninduta ka ha. Pertigo tong daghana. Trillions ko to, o gila tong iuli. Bastang ninduta ka, no? Pero sa inyong paminaw, iuli ka ha? Purti maganing lihay-lihay. Ako na sang mensyonon din si Attorney Ropel Banyok. Ako man ang usa sa ako mga idols. Ako man ang sundon iyang programa. Iya na sang gipakita nga naglali si Ping Lacson o si Marcolita o ang ubang mga lawyers diya social media nagkomentaryo sa lalis ni Ping Lacson o ni Marcolita, mga senador ni. Si Marcolita, Senador Marcolita, maunay unang chairman sa Blue Ribbon Committee. Nga sa dihang mura nagnipadong na ngadto ni Romualdez o sa presidente ang hearing, nag-ilis dayon sila. Ang katapusan niyang witness katos Gutisa, o di si Diskaya, niya nikalit lag-ilis ang senador nga presidente sa Senate o giilisan sa Just Blue Ribbon Committee ni Ping Lacson. Karon ang siging comment ni Marcolita ni Ping Lacson, murag naglihay-lihay siyang hearing na ay mga tao nga iyang tawgon, na sa mga taong dili niya tawagon para sa hearing. O ang dili niya tawagon, kadtog yung gisigihag mention sa mga witnesses, sama nilang Romualdez, kadtog sila Bersamin, uban pa diha. Igo rang gipa-resign, igo rang gipa-tago, pero wa na gyud ipatawag. Ngano kunong ingon ana. Mutubag sad si Ping,
Ayaw paglabot-labot diha, pagara-gara sa ka, murag wa sa kay imong apan. O ana, mention sa siping siya mga apan ni Marcolita. Ang pangutana karon kinsa ka nilang duha, paminawa lang niya niyo sa social media, ang naningkamot pagpakita gugma para sa atong nasod, o kinsa sa kanila ang nahigugma lang sa ilang suod nga tao, nga part sa ilang self. Si Ping Lacson o si Senador Marcolita? Kamo nalay hukom, ana. Nasa ko'y ako na hukom. Pero inyo sad. Mausad na akong ipangutana gyapon. Nagsingabot naman ang kanini ang eleksyon 2028 kung dili pa ta mapulpog aning gubat. O madayon ganing eleksyon, kinsa kaha ang atong pilion? Kanang nagmahal sa ilang partido o kanang nagmahal sa atong nasod? Kusga. Very good. Unya ron kung ang nagmahal sa ilang kaugalingon manghatag og suborno para sa mga senior citizens og sa mga kabos, ang manggawas na sa itong mga AX, mga tupad, mulinya mo, dili. Istorya ay suko pa mga magwa mo lista. Mao na, muhunong na sa taana. Muhunong na taanang pagdawat anang ilang mga kwartang ipanghatag. Dili na ta mosalig diha. Hindi mo ra na sa kamot sa tao. Panahon na gani is kumpanyas eleksyon 1 year before, naa gani maghatag-hatag, isalikway ta na. Bahalag wa tay kaon. Bahalag wa tay ikatukod og balay. Nga naman, klaro na kaayo ning atong dagan sa atong nasod, kanus apata mahigmata, kanus apata mo balik sa Ginoo, matod pa ni Propeta Hoseas, balik mo nga rin ako, kay akong ninduton ang inyong kinabuhi. Pamalik mo, ay mong patuyang anang inyong style. Kita din is Pilipinas, nahugmo tagmaayo, nahugno ning atong ekonomiya o ang atong kalinaw o kalipay dinhig kauswagan. Ang ato kunong utang karon niabot na sag 18 trillion kapin, paspas na kaayo. Adtong niaging Pebrero 17 trillion pa to, karon 18 na. Pastang paspasa. Dagko kay tag utang trillion pero why project? Hain man ang kwarta ha? Why project? Utang porting dako. Pagsud nila 12 trillion ang atong utang, karon 18 trillion, 6 trillion ang napuno, pero wa gyud project nga dagko. Rangarang patong niaging administrasyon na pay bill porting daghanas mga kalsada Luzon, Visayas, Mindanao, mga taytayan porting daghana. Rangarang pa to. Karon trillions. Why project? So klaro kayo nga ni ay na naglingkod sa atong nasod nga way pagmahal sa atong nasod. Ang ilarang kaugalingon ang gihigugma, nisupak sila sa sugo sa Ginoo nga love your neighbor as yourself. Pasabot kalimti ang imong kaugalingong kaayuhan, sigurua ang kaayuhan sa katilingban. Kay ang others mao man na ang imong neighbors. Nilingian na sa imong tupad, ang di mulingi, others. Ingna imong tupad, ingna siguroon atong slot kaysa bugas. Sige, ingna atong siguroon ang pagpalit og slot kaysa bugas. Ana, tanawa si San Jose, ato maning ginubinahan San Jose, nagpabiling kabos, nga naman, magsige raman siyag alagad, di man mangayog bayad, mag-agad ra magpilay ihatag niya, gitudlo sa na niya ni Jesus, og si Jesus sa nanudlo sa siya mga tinunan, kung mo serbisyo gani mo, panghatag mo sa way pagpangayog bayad, pero dawat lang mo bisan unsay ilang ihatag kaninyo. Kay mao man kinaiyas iyang ginikanan. Noon sa may nahitabo, gihatag yun nila mismo pinaagi sa witnessing attitude ni Mama Mary, gihatag nila ang tanan na makaluwas nato bisan pagani
ang ilang anak gihatag. Kana pang slot di ninyo mahatag. Maria gani og si Jose, anak na gyud gihatag, gipapatay para lang kita maluwas. Pagkaninduta na. Ang argumento ni Senador Marcolita, wa ko dinhi mo personal nimo, wa sad ko'y gipersonal nga gitabangan, ang ako lang pangitao nato ang kamatuoran niining dagko kayong nangawagtang nga kwarta. Unya asa ning mga ebidensya nato makuha atong sundon. Muna kanang tanan nga misulti diha nga naa sila'y kahibalo, hain ang kwarta mo padong nga gipangkawat, ato ginang imbestigahan. Muna ang iyang punteriya si Ping Lacson, nganong wa man kamo imbestigar aning ni ang mga tawhana nga naa man ta sila'y gisulti, daghan magikadihag dipinsa. Mao ra ginay iyang punto. Si Ping Lacson sad ang iya sad sige sad siya ingon nga formality. Pero daghan silag mga inconsistencies. Di na lang kumusulti kinsay pinakadaghag inconsistency, kinsa say consistent nilang duha. Pero ang ato rong gobyerno daghan kay inconsistencies. Nabati nato nga niingon tag 20 ang kilos bugas, wa nahitabo. Hasta gani hinoon nga unta ipanghatag kay nanay linog, nanay bagyo, mobaligya pa hinoog tag 20 ang kilo. Inconsistent kayo. Muingon nga dili ta mo cooperate sa ICC nga mo arrest dinhi sa ilang gustong i-arrest. Na-aresto si ingnom gilang na-kidnap si former President Rodrigo Duterte sa ICC. Ito na ron dito. 1 year na itong 11 na napriso. Unya, ninggawas na ron. Niangko na si Trillanes, nga siya di ay mo'y nagtabang sa mga ICC. Niangkon sad ang ato karong ombudsman, nga former DOJ, nga doon na sad sila meeting ni Trillanes para sad sa mga ICC nga operations. Sa una, sige sila yun, wa gitay kontak, wa gitay operasyon, wa gitay cooperation. Karon nanuga na. Inconsistent kayo. Sige sa ingon si President Marcos, I don't like impeachment. Ayaw na idayon ang impeachment. Wa na ikahatag na kaayuhan sa tong nason. Karon, perte, round 2 na. Siging impeachment. Daghang inconsistencies. Iampo nato. Kay kaning inconsistency mga igsoon sa ato mga desisyon tungod na kay wa ta mahigugma sa Ginoo o wa ta mahigugma sa atong isig katawo. Ang ato rang kaugalingong kaayuhan ang atong giprotektahan. Salamat sa namalit og slots kay nahigugma gimo sa atong parokya pero medyo hinay-hinay pa man. Ang atong grace, ang atong halin, 184,228 na kaslots, 515,772 pa kaslots ang available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 332 na sad ang atong nadawat. Ang ato sad nga PPSC Part 2 para na ni sa atong Bell Tower Adoration Chapel, sugod naman ang trabaho diha sa atong CR diha sad ug sa atong kadtong Apostolic Activity Center. Ang atong halin 7,955 kaslots, na apay 122,045 kaslots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 163 slot challenge nga tag 16,300. 8 na sad no ka challenges ang atong nadawat. Ang atong DPR nagpabilin nga 77 pa kabalay ang atong makabered, padayon tang mudawat og tag 100 pesos per slot nga mga tabang. 52,194 na ka-slots ang atong nadawat sa DPR. Unsaon to pagpalit og slots para ninyong nakalimot? Dali na ba kay tarong malimot?
Pwede din sa atong mga lamisa sa gawa sa simbahan o sa ato dihang opisina. Pwede sa ninyo sa atong bank accounts, kining atong gibutang sa atong screen, maula na isunda ang atong bank accounts dinhi. Unya ang atong GCash, pwede sa inyo i-GCash, pero ang akong GCash murag puno na. Kanina lang ubang mga GCash dinhi. Pwede sad ikwarta padala, bisan asa aning mga ngan nga ninyong nakita sa atong screen karon, pwede ninyo ipadala ang GCash nya, ang kwarta padala nya, i-message lang ko or kami aron nga ma-claim nato dayon. Salamat kaayo nya atong pakpakan ang namalit natog mga slots. Salamat kay tanan inyong gibuhat makaayo sa atong parokya, makaayo sa katilingban ug mausad nay makapahimo natong balaan at ubangas Ginoo. Maliwat ta ni San Jose, ni Maria ug ni Jesus. Atong himuon karon ang nobina alang ni San Jose. Mga igsuon, si San Jose gipili sa Dios isip mahimayaong patriarka sa simbahan, putling esposo ni Maria Santissima ug amahan ni Jesus nga atong manunubos, na sinati niya ang tumang kasakit sa pagmatuto ug pagpanalipod sa batang Jesus, sa hilom ug putli nga kasing-kasing na sinati niya ang kalipay nga langitnon, busa uban sa mahigugmaon ug mapaubsanong kasing-kasing, himuon nato kining santos nga nobina. Palihog, mangluhod. Pagampo sa ikaupat nga adlaw. Santos uyamot nga amahan o patriarka Senior San Jose, tungod sa kasakit nga gibati sa kasing-kasing mo ug sa oras sa paghalad sa bata nga Dios sa simbahan, nadungog mo nga gitagna ni Simeon nga santos ang daghanan nga mga kasakit nga pagaantuson ni Jesus tungod sa pagpanubos kanato sa sala ug sa kamatayon, ug ingon man usab gitagna niya ang kali sa mga kasakit nga makalagbas sa kalag ni Maria Santissima nga imong halangdon nga esposa, ug tungod sa kalipay siyang pagpasakit ug pagpakamatay, pagatumano niya ang pagpanubos kanato nga daghanan nga mga tawo nga makadangat sa kinabuhi nga dayon tungod sa iyang dugo nga mahal uyamot. Nangamuyo kami kanimo nga iampo mo kami ug idangat mo sa Dios nga atong Ginoo nga mahiagom kami sa bunga sa iyang santos nga pagpasakit ug nga makadangat kami sa matuod nga kinabuhi sa among mga kalag sa pagdumot sa tibuok nga kasing-kasing sa mga sala nga tanan, ug ingon man usab mga muyo kami kanimo nga idangat mo kami sa among gipangayo niining nobina, pundaw angay sa himaya sa Dios ug sa dungog mo. Amen. Jesus, Maria ug Jose. Ato karong paghimuon ang sa Senior San Jose ang mga grasya sa atong gikinahanglan. Palihog, manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag sa pangaman ni Senior San Jose, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Sa pangaman ni Senior San Jose, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan sa walay puas musangyaw sa gugma sa Dios ug sa isig katawo nga mao'y kasing-kasing sa ebanghelyo, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senior San Jose, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga dili unta kita malimot sa pagpakitag kaluoy ngadto kanila nga kabus, sinalikway ug wala higugmaa,
Magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senior San Jose, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga atong tagdon ang matagtawo uban sa kaayo ug pagtahod. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senior San Jose, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga pinaagi sa matarong hikap, sa malumong hikap sa Espiritu Santo, maangko nato nga mas halawom, nga kaluoy alang sa mga masakiton ug sa mga idaran, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senior San Jose, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga si Halanglong Chufilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senior San Jose, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senior San Jose, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senior San Jose, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang atong mga minahal nga mitaliwan na dadon ni Kristo ngadto sa iyang walay katapusang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senior San Jose, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Tanan, langit nung amahan, imong gipiyal kang San Jose, ang imong bugtong anak. Si Maria Santissima, ang imong pinili na mahimong inahan ni Jesus, mihatag usab sa iyang timos nga pagsalig kang San Jose, isip iyang bana. Busa dawata kining among mga pangamuyo kanimo nga gituboy ngamo uban sa makaobsanon nga kasing-kasing diha sa pangaman ni San Jose, ang maunongong esposo ni Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit nun namong amahan, among higasan, ang kang Kristong kinabuhi, hamiling bayan, di imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawatan imuan kamong kaluwasan, dawatan imuan kamong kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kaluy pagsudong ang among gihalad kanimo aron makapahimuot kini kanimo ug sa kanunay makaluwas kanamo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo,
imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa iyong kamay mo sa langit. Ang kananuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan-luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa kasing-kasing
Magampo kita. Bubuhi sa imong gahom, Ginoo, ang among kalag ug lawas aron sa among pagkalawat nining santos nga misa, among madangat ang hingpit nga kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga gahom, makabag-o sa atong kinabuhi. Ang ato lang buhaton, higugmaon gid nato ang Ginoo labaw sa tanan ug ang atong isig katao sama sa atong kaugalingon. Salamat usbonako kamong namalit og mga slots, padayon tagpalit og mga slots. 300 ni ang atong slots, basta palitan ninyo ang tulo, Grace, PPSC Part 2 og DPR. Ya, gusto sa mo specify lang, pwede rasag 100 pesos. Importante kay ni kay makapalambo ni sa atong katilingban. Bisag naglisod na ang kalibutan, ipakita nato sa Ginoo nga dili babag ang atong pagkamanggihatagon. Nya ikaduha, ang atong Via Cruces magpadayon kada Biyernes dinhi sa atong simbahan human sa alas 6 nga misa. So karong gabi natay Via Cruces. Ang mass wedding padayon tag-imbitar ha, mga mass wedding anang nagpuyo-puyo og mga civilly married people, daghan patag slots, 100 pa kapin ka slots ang atong kinahanglan. Mga 163 ang atong dawaton. First come, first serve. Kotobrata sa Mayo 31 nga manawat niini. Libre ni tanan, processing, hastas mga gamit, pliti ragyod og love offering mo ilang responsibilidad. Ugmang adlaw do natay symposium sa kinabuhi ni San Jose, Life of St. Joseph, alas 2 sa hapon, ari diri sa Loyo. Natay giimbitar nga mga speakers na lay persons nga mopaambit sad kay nakatukod man ni sila og Kofradiya ni San Jose, puro sila sad mga lalaki. So akong gihangyo ang mga lalaki kay sa pagkakaron pulos-pulos mga babae ang nag-members Kofradiya, unya mga tiwasunon pagyugnaw. So atong imbitaron tanang laki, lay ministers, mga sacristans, ang ato dinhing parish personnel nga mga lalaki sa PYCC, panambong mo alas 2 sa hapon ugma ari diri sa Loyo. May nila nang makakabati ta sa kinabuhi ni San Jose, hoping madasig ta pag-apil sa Kofradiya di San Jose nga mga laki na gyud. Nya doon natay gamay nga selebrasyon karong pitsa 19, magmisa ta sa alas 6 sa gabi, mo na itong gitawag og high mass. Nya dayon doon natay mubo nga prosesyon ni San Jose kandinhi padong adto sa Disloyo sa Central, adto dito sa Rotunda, nya padong sa Sapak, nya release balik dinhi. Nya human ana sa prosesyon natay short dinner and program diha sa Garden di San Jose. Ana. Nya giawhag mong tanan sa pag-apil. Nya pagdaan na lang sad mo ginagmayng pagkaon kay basig ang atong giandam dili paigo nato, dili mo mapasmo. Unya atong dasigon kamong tanan nga panahon sa pitsa 19 doon na gitay ihalad ni San Jose. Mas maayo ang atong ihalad financial nya uban sa inyong mga petisyon. So Kofradiya di San Jose in coordination sa atong PPC, ako mo hangyoon nga padadin ninyo sobre ang tanan nga mga pamilya dinhi sa atong parokya aron makahalad sila para ni San Jose. Isuwat Manila o dili ang ilang petisyon,
si San Jose nakahibaw na ana. Kamo sang mga online parishioners, halad sad mo para ni San Jose, ini amount, o niya ang inyo sang petisyon, pwede ninyong i-message nato, pwede sad og dili ninyo i-message, kaya nahibaw namang San Jose ana. Niya kanang inyong financial nga offering para sa kapistahan ni San Jose karong Pitsa 19, gamito na nato dinhi sa atong parokya sa tanan natong panginahanglan. Si San Jose usa to siya kapanday builder. Mo na kining atong gipang build karon nga mga structures ato sa ning ihalad ngadto sa pangamagyod ni San Jose, ni Santiago Apostol aron mahimo ni siyang malampuson. Nya ang atong mga tabang financial mao ni makaayo. So mga Kofradia and PPC, i-distribute ang mga sobre not later than Monday, mas mayo og hangtod na gina Sunday, tanan gyung kapilya. Nya ang leader sa kapilya mo kolekta ni ana, nya i-offer na giawhag nako nga ang tanang kapilya do nagi representatives nga motambong sa atong pista celebration karong 19 ug mokuyog sa prosesyon. Tanang kapilya ang way representatives atong i-dissolve. Anong nangaminghoy man mo? Di deta mo kuyog ni San Jose. Oo ka na. PPC ha, ingnan ninyo ang mga kapilya. Basta di gani mo way representative, mag-roll call gid ta. 88 man ta ka kapilya. Nya mag-distribute sila nga tog sobre nya ilan ang dadon dire nya i-offer. Bisag pila gikan sa 1 centavo, napabay 1 centavo karon, piso na lang tingali. Gikas piso ngadto sa 1 million. Ang ato lang ba nga ma-reach out nato ang tanan natong parokyano online o territorial nga makig-connect sila ni San Jose. Ug usa sa ato sang ipangandoy diha, ipaampo, mahunong na unta ning gubat. Haron ang krisis nato di sad kay mo grabe. O kini sang ato mga politicians nga portigyod ka selfish. Mahunong na unta ni sila o dili na unta ni sila makapangalagad hangtod sa hangtod. Nya padayon mo support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Ato ning YouTube kay ato raman sa ning kanang gamiton ang iyang income ani dinhi. Nya maka-influence ta og daghan. So view, like, share, subscribe. Salamat sa ato mga subscribers. Niabot na ni rog 287,000 ang atong subscribers. Subscribe pa more. Sige, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos namo sa kaluoy, ikaw ang amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa ngatanan, Jesus maluoy kakanamo, pasay